Guys, nata diri ron sa San Francisco street food ug atong paminaw ang pulso sa mga vendors o sa mga mamalitay, sa mga unay sa street food. Ano yan na? Kira ko do. Kumusta man ang kita? Pero rin siya kaya. Pwede mag-display rin mag-start ni 1 p.m. 1 p.m. Nga mo naman may sa makahalin-halinan. Nakay shoutout sa mga parente. Shoutout eh. Ain't nothing gonna stop this fire. Sugod pa man go. Sugod pa man. Last na question. Kung sa katinuod nga naagyod, naabagay po rin. What? Ay, nasa ka wala forever. Sa ilalim ng puting ilaw. Wala din. Gonna stop this fire. Yes, definitely. Unsa may nade do? What makes your place special? Aside from the area. Lamig good food, seriously. Aside from Unsa may ilang mga street foods? Ako na lang interview sa inyo. Sige. Beyond pa ani nga mga pagkaon, pero lamig man sa diri ana. Elaborate that word beyond. When I say beyond, I mean it's not what you expect it to be. Tanawa. Di ba? So, we're getting deep here, baby. Sabot mo to, guys. Let's go. Let's go. What? Seryoso kaya legit gid mga vlogger. Yes, ma'am. Gawa sa siomay, unsay paborito nimong kaunon? Spaghetti. Spaghetti. Street food? Street food. Quick. Isaw. Lami ang quick sa Bayogano. Baro mo pinadid to. Boy, excuse me. Nami. Wala sa makabot sa merkado. Napa rin sa Merkado. merkado. Abot gali Bigbori. Shout out kan Dikoy nga mong gi-document ka. Shoutout sa taga STI. Nag-STI. Mga Gama. Ama. Gama. Asa mo nag-eskwela, ma'am, to? Philippine Normal University. PNU. Future. Ayun, ma'am, kailan mo ni Jennifer? Pilido ba? Agoy ka. Filipino major. Ay, ma'am. Welcome to the vlog yun, ma'am. Filipino major. Shoutout, Team ma'am. captain sa volleyball. Sige, ma'am. Pa-shoutout, ma'am. Ala, kaila ko ana. My God. Sige, ma'am. Shoutout kay Jennifer Duruelo. Yun! PNU. 何？お前はもう死んでいる。 Unsay kalahian sa diri ug sa dito sa Pikas? Dito mubaktas paglayo diri. Mubaktas dili ang kwan ang kita sir ba ang kita sa Manila. Susog diri. Katulon na na yun. Tusog diri. Legit. Sir, last question. Kung sa katinuod ang forever. Tuwo mo sa kwan. Tubig H2 ay mo tuwo sa kwan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ain't nothing gonna stop this. Sir, puntrip sa ta. Balikan na nato mga gwapa. Let's go. Giselle. Happy birthday kang Giselle, no? Makanta. Happy birthday. Happy birthday. Senti lang, senti. Sa may imuhang ikasulti, bahin sa street food nga nabalhin diri. Wala man pinahimo, ibalhin me. Gawa ko na mo ang tanan ko yung say among halin. Pagkagyo. Ora gyud. Say nga nimo, ma'am. Lalo na
Halunagas lang. Wa siya mabuhat ko no sir. O gawa sa quick unsa may lain ginabaligyan niyo. Ay sa fishbowl. Walo duha. Ikan sa walo ni abot og duha. Grabing gamayan na gid. So gawa sa street food unsa may message nimo sa mga virgin? Gunggong! Bisin sa virgin ay magpapailan. Pag-sure, gid mo. Bisin mo pa virgin. Yung no? Yung na yun, dilig pareha dito ba nga. Ang hirang mga tao, mamupra, mapabalot ka. Luto may direct fishbowl, amo ang kakilo, kalahira ka bukang na iban. May iban. Tulo upat. Hindi na lang magluto kay mga ano lang ginagawa. O at least na, gapon na hinay. Mawag bisa nyo nga mamisita mo sa among lugar nga bago minabalhin rin. Naot ta mo anime dito para matuda yung among bayo-bayo. Salamat sa ano. Gabigyan. Moro to do. Sa may mong opinion, sa may kasulti nga nabalhin diri. Katuod magkasauna. Lana tanan. Kita ay ikaw gunit be. Ay pasan ako. Duwa tanan. Yan nalimpyo ko dito. Okay be. So nausa na siya kibalik. Last na mo ang question sir gawa sa street food. Kumusta man imong love life? Gabian pa sila tungod kay ang ilang mic wa naon. Shout out ka Jik, pag-i-on sa mic palihog. Kaya itong mga fans kilid. Hi! Naday mi karon sa hit the note. Hamanta. Sa quick fans, okay yan. Okay na po din make live diri ha. Vlogger na sila. Hi to my vlog. Ako na si Sam. Ako na si Jana Ayuban. It's sa Facebook mo nang pinakagwapa sa San Francisco. And I thank you. Ngayon no, nagluto na ko diri hotcake og saging. Okay. Naanak ko diri nakapisto na jud ko sa kadugayan. Yeah, shout out sa mga anak te, si Nerilan. Ay, Nerilan. Uy, ginakuilado kay ako Nerilan. Oh, classmate na classmate. Nerilan, nana diri ang nagkuan ang kita ni akong naong. Say kasulti nimo sa duha. Advice. Hardworking ra ba na sila, ang problema kay tanga ay lang. Tanga ay mi. Tanga kay mi tanga. Kaya nga naman. Ako tanga kay saya. Sa ilalim ng puting ilaw. Ang dili lang is namo mo ni akong among problema. Gusto man sa Sa mga on maglisod kayo. Ipit na kayo. Atong kanan di ba? Guot ang iyahang space di ay maglisod o lisod mi. Walay comments na mga on sa ang mga on maglisod ipit na. kay kadto nga kalamisan dili naman ako dili naman ko isipin sabi nga gusto nga jamuan. Ang diri mo ni space na mo. Kalamisan naman. Oo. Di pa nato sa una no kay medyo na po yun ang likod no. Di wata part na ni kasi sa kayo. Maayo. So, maayo tan basig makuan po ni ma-discuss po ni kuan mapangitaan o paagi po basig maabot po ni kang mayor o sa ato ang hingtungdan. Last na ko nga kuan pangutan natin. Kamusta man imong love life? Sagi craft. Kayo. Okay. Okay. Love life. Okay kayo. Salamat kay te. Kuan? Bula-bula tag 5 lang. Bula-bula, the best kayo tag 5. Ang yalong biyapon, 5 gyapon, yan chicken. Ayun, chicken kay kanang wala may kanang 6 apil. Apil Wala ba? may 5. Dapat 5 ang chicken mo. Unsa may ang among pangutana? Oh, among pangutana, unsa may mga kasulting nga nabalhin ang street food diri gikan sa palengke? Okay kayo, kay nahiusa. Nastar na, dilo na atong paling. Nice! Kita. There's this though.
Prinsa sa kita dito. Gusto ko. Ito rin siya ka mo, pero magkanang naman. Oo, gani. Ini ka kadugayan makatusog naman yun. Ay, mo sino mo kaya mo at least na plastar. Magawag na mo. Wala na nagtatad ang meron ko kaya din mo siya. So, ito kayo ang iyang mas positive ni si ma'am, no? Ang among last question sa mo, ma'am. Tinuod ba nga na ipuragan? Kaya ano to si Piday? Hindi mong tuhan ng forever, naanay forever. Kung negatibo ka, wala forever. Ayos kayo ang message to. The best. Kumusta ang experience sa dili mahon nga Mike? Okay ra kay naimo siyang night market gyapon. Night market na ang natirada. Oh, night market na siya natirada. Kaya ano? So, dimandan jud na to guys kay na to ang mic. Naka-off. Karon guys, ginauhag na mo ang mga taga San Francisco nga manita diri sa street food diri sa may barangay Uno. So gibalhin na street food diri Sa Barangay Uno. Gikan sa palengke, gibalhin diri sa Barangay Uno. Diri kompleto na rin, apoy palengke diri. Shout out. Coffee kaya akong ayos no. Be okay ka. Kila ka years na. Shout out, shout out. Ay si Ma'am Simon, shout out. Pa-shout out si Ma'am Simon. Imbis kay napulo ka question na mo ipangutana, ang last question na lang. Unsa may message nimo sir para sa mga virgin? Amo ang kwan, ang una siguro ang question. Unsa may mo ikasulti nga nabalhin ang street food gikan sa dito sa sentro hangtod diri. Nga nabalhin, unsa may ikasulti nga nabalhin? Mas maayo kay nahawa na. Nahawa na. Hindi na kay gubot. Murag plastar gibali no. Plastado na ba? So pabor sa imo o Pabor gani. Ingon nga okay. okay sa imo ha. Sabok. So, Last question. last question, last na. Unsa may kuan sir, kumusta man imong love life? Okay ra gyapon. Okay na lang. Okay na lang mo nimo yab. Dili day. Salamat kay sir. Kay sayang gatong kuha na to. Dabis kay tong unang mga kuha kay So kinsa may hinungdan, kinsa hinungdan. ang hinungdan na siguro murag sa panahon na sir. Sa panahon sa card sir, kinsa may hinungdan na. Uy, kay Joshua, kay nasa yan table.